So nahuman na kita sa building 2 o building 3 diri sa Mega karon. Murag kita kog ka ng mga pwede na to na mahimong lucky winners sa terminal sa Magpet. O say pangalan na to, sir? Brian. Brian, grabe kalipay nimo, Brian, no? Grabe kalipay nimo ba, murag pagtanaw pa lang nimo sa kunong perti na nimong lipaya. Oh, tanawa? Tanawa? Gusto dyan niyang lipaya. O, unsa pila na edad na to, sir? 27. 27! Kuya o niya, mao ni muhang pangita karon. Kani. Pila may baligya sa imuhang medyas? 50 ang tulo ka pares na. Tulo na ka pare, 50 ra? Kani. Kani oh, tagpila man ni? Pares na. 50 lang gihapon. O sige, papalita ko. Pwede din sa kong tiil. Nakadungog na ba ka Golden Max Products? Wala pa. Wala ba kadungog Golden Max Products? Wala pa. O sige, karon. Pasulayon ta ka aron makatilaw ka, makahibalo ka unsay Golden Max Products. Karon ang inyong lang buhaton, mutubag ra ka. Sayaw o pangutana. Pangutana lang. Nganong pangutana lang man karon daghan na kayo migi pangutana, sayaw na lay nabilin. Di ka mo sayaw. Mas dako ang premyo sa sayaw. Di ka mo sayaw. Sabayan man ta ka, wala man ay problema, sabayan kaniya o. Ali, sabayan nimo siya. Aron makadaog ka Golden Max Products. Sila maulaw ta. Nausaw na to pagkadaog ani ron og di ka mo sayaw. Sayaw lang guta. Ready na ba ka mo sayaw? Wala naman ko'y pangutana. Unsaon naman aron? Wala naman tayo pangutana. Di ka mo sayaw. O sige, dili na to pugson si sir. Ready na ba ka sa kung pangutana? Oh, Sigurado ka? sigurado na. 100% sigurado na jud ka. Tagaan ta kag tsansa ba? Tagaan ta kag tsansa na mo pili pa og sayaw ba o pangutana. Pangutana lang. Lipaya ni mo no, maski walay katawanan ba, lipay kay ka ba? O sige, karon dapat kung ready na jud ka, dapat ihatag mi mong tanan na. Ready na ko. Ready na ba ka? Ready na. Unsa ka ready? 100%. 100% ready. Karon ang imong pangutana. Ready na ba gyud? Ready na. Ang pangutana nato kay Sir Brian. Ano? Nakalimot ko sa akong pangutana. Ano ang ginagamit na panluto sa adobo? Ginagamit pang luto sa adobo. Ana, di ba ko sa imo sayaw na lang? Mantika. Tsaka toyo. Tsaka onion at saka bawang. Ay, onion! Okay, so sigurado ka sa imuhang tubag na tama to siya tanan. Sigurado. Na kapila na ka sa imong kinabuhi, kapila na ka nakakaog adobo. Kadaghan na. Kadaghan na. Alright! Congratulations, Sir Brian! Nakadaog kag! House and lot! Charot lang! Nakadaog kag Golden Max Products karon. Nakahibalo na ka unsa. Karon makatilaw na ka unsa ang Golden Max Products. Nakay gusto i-ingon? Mga mensahe nimo? Yeah. Ano lang usang mga barkada diya. Barkada din unan, no? Oo. Pati sa akong mama niya, nasa balay. Nag-usap man sila sa balay. Wala, sa balay lang, gapaway. Nagapaminaw ba ka gradyo? Gapaminaw dad. Unsa may ginapaminaw nimo? Dili na iingon. Dapat maminaw ka og Energy FM 99.1 ug gusto ka makadaog og load, gusto ka makadaog og itolyukan, gusto ka madaog og cake, tanan. Maminaw ka og Energy FM. Okay? Okay. All right, thank you so much. Congratulations. Say bye-bye.